Hi guys. Kain udto guys. Hello everyone. Welcome back to my channel. Di ako karon sa pamilyang Labial Acero family. Kay naay celebration birthday sa ilang ikaduhang anak. Atong sudlon guys. Thank you. Oh, di ara. Hi! Hello! Kinsa may birthday mo ni? Dili? One year. Hello everyone. Hello. Uy, di ara. Mo na itsahang kuan. Gamay day ha. Kaya atong kuan day ha. Di ara itsahang happy first birthday, Carmel. Ano ni pag-pronounce? Carmel. Jana. 1 year old. Allah. Hello everyone. Hi. Mo na ni isang mga visitors nga mga parente. Mga hi, hello. Dawat naman na. Diara. Bless. Mo na birthday girl di ay karon. Among birthday girl. Ako ka, una-una nga ani man day ijahang kuan na amin ako to intro. Madu ni des nung amboy, mulahos ra ba ta. Lahos na ko dadto. Sa ni picturean be ang mga handa nila. Uy, diara ilang mga handa oh. Parang panel. Wow, daghang. Di apay balloon. Oh, nindot. Nice kayo dahang balloon. Diha po'y daghang mga sudan. Hala, di ara. Special ka dyan yung bata kay daghang handa. Oh. Ay, rice. Di ara. Di ara mga busy. Aglula busy, agidaan busy. Hala. Mana ijahang pamilya. Kare, mana sila? Oh, diara oh, yang mama, ang papa, ang maguwang. Isa ka pa nga, aning maguwang? Krishna. Mag 1 year old na si Carmel. Nga naman dyan, mutuo ka dahi nga, og 1 year old na dyan handa, dapat? Ha? Tinuod na? Di kay ako kay sa una kay may makakanak handaan jud kuno 1 year old kay. Wan jud kuno na kanang mo kuno na the best kay 1 year old. To kana day. Mo ni ijaan si Inday. Si Inday aki mga anak day pag 1 year diha gajud ha. Naagad si mga handa. Okay, maingay man sila 1 year old na agad ko na handa dapat. Unsa po yung the best nga regalo day og 1 bitaw na. Labi na kuno para mag 7 years old kuno dapat na adsud kuno. Mag 21 years old. Asa man ni Badji man niya? Kay Badji di ay. Sige. Mani jud mama ni kuan mag-birthday Carmel. Trusan. Kanang naay mutuo ba jud ka nga 1 year old dapat handaan jud. Ay nung dati no. Bitaw. Amo jud kuno na. Unsay mo nadunggan nga the best nga regalo 1 year old. Bisagan sa naman jud kuno the best nga ihatag barato man umadi kay simbolik kuno na. Okay nadunggan. Wa nadunggan. Na maulay jud. Wala di ara. Mga relative. Ang kare anak ni Kuan. Adto ni anak ni kana Dani ko ana. Oh, Harun. Kare. Anak nene kinsa man ni? Junggo.
kang ma'am, uli. Kamamulik. Mani ka magwang. Ay, mani ka tulis bay. Pila man itong anak ko. Dami gahugas. Aw, anak mo dahil kong pina. Kare, anak ng Junggo. Imo pod. Mani kaduha. Kang hurang ka itong dito sa dagat ha. Ang mga tanak ko kinsa to. Kare, kinsa maring anak. Ay, hello, Junggo. Anak ng Junggo. Kare, kinsa man eh. Hinjara ta may happy birthday. Napa may kanta. There celebration sa birthday. Pero saan? Ang sa imo hang wish sa imong anak mag 1 year old? Ha? Tagaan ka basket ka les lawan. Anda. Ang sa may imong gusto may tabo kurso sa imong anak inig dako. Bahala usig insa ito gusto te. Madyo nang dili diktaran. Dito. Adyo. Mao. Inapunta mo na successful si Jan. Dahil daw pag magbinutan. Na, madlutong sa Ginoo. Lagi. Na, apapaw ako mapakita. Very soon. Oy, si Jan man din ni Gakda. Hey, Gara. Lechon. Mapil sang video. Dera. Tongkas sa sangko eh. Dera. Pag-ilisa, t-shirt ta. Sige, lingkod ito dyan. Lingkod ka. Ang kuwan sa tuti. Uy, Christian! Adyo sa kanila. Say, wish ni mo sa mga anak. 1 year old good na. Ha? Ito pa. Ito pa. Sulti. Era, gwapo nga dyan. Hoy, kamo. Hoy, mga visitors. Asal mo po? Hoy, wish sa 1 year old na bata. Dali, tubag. Dagan ra ba? Manata. Uy, dyan. Alam, sayang magkagwapo. Magkago. Shine, pwede ka shine. Hindi ka ganahan ka, mama? Ara. Ala, dako sa iyahang glitson. Pila ka ni ka kilo sa? Wow. Laki. Tagtad na. Ang ilang Sulod.
Kaingan mo, Biko. Kaingan mo, katago ra pare. Ya, dapat na. Ayo, mala. Happy birthday! Happy birthday! 1 eternity later. Hindi ka maklaro. Ito, ano ba kailang dagit na tayo? Ay, magkano mo? Kau na day, man. Merang plato gawas tengah di. Ikaw. Ikaw.
Lakaw na mo. Lakaw na mo. Good. Atak. Ha? Ibu di mga sakot. Ada. Apil. By birthday. Apil din. Okay na. That's Krisya, boy. Wow, Krisya. Maapil. Ih, lagi lah manggan. Good. Special guest dari Maapil. Siapa tuh tadi bilang? Ada serah ko kay. Ikaw na ka. Alam mo na. Anak day. Ari ako day kay sunod ko. Hey, man. Kana ra day. Nama. Oh, special gajud. Special. Ina ko kaptura tinga. Oh, kana sakto na. Sakto na. May. Kamera. Hello vlog guys. Kaptura. Kaptura. Namapil sila.
hello. Salamat. Kapil dari sila kayo. Para man ni mapil dari sa likod man ako. Tinghalan mapil. Uy Joy! Akaw na! Ano po wahe? Akaw na! Para mo kita ni mo Gar. Uy Gar, mana ka? Ha? Lakaw na! Kita tao Joy. Asam silang meet ha? Lakaw man di ay. Ni mas mitsog. Apilas ako. Ni mga wala naman diha. Shout out lang. Laghag na din eh. Replido. Ha? Mga visitors. Mamakuman. Hi guys, kakaw na mong sud na mo. Di apa day mga visitors. Binawa na di apa day. Bisita. Walang. Guys, minaw na. May mga bisita na muli na guys. Salamat pagbalay. Thank you for watching guys. God bless.